Kita ta dito sa amang atuana. Oh, nice kayo ang dagat. Abi. Simple celebration lang guys. Wow, nice. How's that in the picture, Labi? Right, so wait up. Happy birthday, Gabi. Hey. So, hanggang gabi mag night swimming daw sila dito. Sunset. Ang aktor o actress swimming there. Ito siya gamay, di ba? Hello, good morning pa ron? Good afternoon. Morning pa, kaya pa may alas 12. Excuse me, alas So we're 12 going to Hasaan sa Monterrey. Yes, it's Gavin birthday. Yes. So guys, mag-celebrate mi sa pagbanding mi here in Monterrey, diri sa Hasaan. Kami sa dapit sa Aplaya, sa Hasaan, dool nami. Yan, lindot kayo ang panahon guys, look. Summer na summer. Sakto ra kayo ang panahon. Then of course, kauban ako si Kuan, sila Kuya, si Ate Naipi, si Gavin, si Papa, si Mama, si Ate, si Mami, and of course, Daddy. Alright, so going pa mi, nagdugan pa mi, biyahe pa mi guys. So kita-kita ta dito sa amang atuanan karon, and dito mi matulog po and to celebrate the birthday ni Bibi. What can you say, Labi? My birthday is 4. 4 years old. How old are you? 4 years old. 4 years old. say? Praise the Lord. A car is running 40 km per hour. Sumpulot tol, sindot din anak-anak mo diha. Wala, ito ta. May pa. You be careful. I do not. Di ba katrabaho ka sa Pilipinas ka pa? Katrabaho ka sa Pilipinas ka? Tara. Kumita, palit. Ito mo na, di ba kamaklaro mo ka? Oo. So we are here sa Monterrey now. Hi, Labi! Buhag shades ay. Ang galing. Nanami diri sa Monterrey. Nasla mama oh, mama. Mama, papa. Oh, nanami diri sa Monterrey oh. Oh, nice kayo ang dagat. Right, gamay ra kayo ang nagkuan karon, naligo. Ang birthday celebration, sige kaon mo, Labi. What's that, Labi? Happy birthday! Hawiri na si Gabay kung maligo dito sa bago nga. Kuat. Nailamisa isa mi. So guys, anami diri ni Labi sa kuan Monterrey. Labi, want to swim here? Swimming pool? Are you hungry? So nibalik na sad mi diri sa Monterrey mga guys. Then dito mi unya sa new nga kuan accommodation namo dito mi pasulod. Then ang last namo nga accommodation kay kana. So dili na mi diha kay last year
Og first ug second year nga nag-civic balik diri diha mi stay. So as of now didto mi kasulod didto. Excited mi didto dapit nga area. Among adto ni Labi. Labi, let's go. Let's watch this. Amo ni among kuan gi-stayan before. Dire na dayon mi. Labi ka. Like kuan lang po. Mga parel. Ay lang pool. Asa yung pool dire sir sa bag-o? Ah, dito? Dito nga katong ikuan. Hala. Look, dadagat Labi. So, muna siya ang katong among suroyon guys ang kuan katong ilahang bag-o nga pool. Diha atong room. Ah, dara. Wow. Here. There's the pool, Labi, oh. Look. Oh, wow. Swimming pool. Oh, so nice. Nay pang baby Labi, oh, diri oh pang baby. Yan dia pang adult. Oh. You want to swim? Want to swim? Oh, later na, balik na tayo kay Suhat. Alright! We're here now. Hello guys, ano mi dire sa among gistihan sa Monte Ricci for birthday ni Lablag. Say hi! Happy birthday to you. Yes! Simple celebration lang guys. Ngaon rami kuan dire oh, among ipamalit. Ana lang niya, maligo-ligo lami unya sa kuan. Then Labi. Hey, bakuan dito sa Labi. Na may candle ana may. Di mo siga? Ibutar na niya, ibalik ko niya. Guys, ang iya magong gusto is kanang Pikachu. Dire ra dool, ya, ayo pa dool kaya ya, dire ra. Anak dia. Oh, diha, yeah. Wow, nice. What's that in the picture, Labi? Gabi. Wow, what's that? What's that? Pikachu. Wow, dito siya palingkod mi. Oh, sige, sige na, sit down, Gabe. Gavin, Gabe. Magpicturean si Gavin. Right. So, maantos ata. Sige, si Pandere, si Papa. Hello pa, Mama, si Naipi oh. Starring birthday si Naipi. Every birthday. Ate, sunod si Ate lang po sa May. Si Mami, Kuya. And me. Okay, so let's go. So dito na ta, kay mag-picture na. Sige. Okay, kay matusok na sa May. Wait sa... Picturean siyang Mami. Oh. Look at me. Look, Mami, Labi. Gusto tanaw sila. Dali na kayo, malana Ay, yun. tanaw, sige. Look here. Cake kami tanahon. Ana. Oh, you blow na. Okay. So ready, mag-blow na sa candle sa Labi. Let's go. Blow na, blow. What? Oh, you Ready, wait sa, up. Sige, mag-sing sa ta. Sa guys, let's sing happy birthday to Bibi Gabel. Ready, sing.
Happy birthday to you. Happy birthday, love, love. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gavin. What can you say, Labi? What can you say? Blow. Wow. Bro, ready? Okay, 1. Sit. Blow, blow. 2, 3, yay! Wala, buligit na sa Again. Yay! Uy, mapasok sa Tungawan. Again. Punguman! Yay! Ah, sige na. Are you excited? Oh, happy birthday, Gavin. Happy birthday, Gabi! Pokemon na ha? Dinalian na nga pagka-design. Oh. So excited. So, sige na. Oh, wait! Mo ni among istihan. Watch here. Wait. Asa mo yung butay no? Dire, salamsin. Mau sa tadi salamsin. Butang tao. Wait, excuse me, gaplansya ko dahil Ikaw to sa pikas ka. Mami, Ay, dito, ni Kuya Lapit ba? Punta na ni sa room niya. Okay, let us put ourselves in the holy presence of God. Dear God, Lord, thank you so much, Lord. Yan, abot mi diri sa Monte Ritzy nga safe and sound sa birthday ni Bibi Labi. Thank you so much, Lord, sa imong grasya nga gihatag sa iya nga nagdako siya nga buutan o more responsible o mature na siya sa iya mga kwan, Lord, sa iya nga pagdala sa Ikawilingon, isip among pinaka-baby sa family si Bibi Gabi. Thank you so much nga nagami nagagather karon diri nga room, diri nga kwarto aron pagkaon, maniud to mi God. Salamat kay sa grasya nga imong gihatag kanamo, makahatag din kanamo og ka baskog sa lawas sa kanunay di ang pagpalayo sa panginabuhi. Salamat o God o bless namo tanan-tanan ang among ihalad kanimo ang among banding-banding today until tomorrow o God. Salamat kayo sa inyong protection ug gugma. This we ask in your holy name, Jesus Christ. Amen. Thank you, oh God. Lord, sige na, let's eat na. Alright, so, guys, magsalo-salo namin. Ami ko diri, oh. Dali na mo. Ipon, Asa man kutsara na to? chicken, lumpia. Ngayon na pa din sa diri. Oh, nami dayok. Oh, dayok. Ah, kayo. hey, this one. Nami bihon, nami spaghetti. Oh, diri, sige. Wait sa. Alright, so let's open our kuan. Oh, sige na. Ikaw na. Guys, kita lihat kita nga itong video na. Kita ka? Easy, ihatag ang link ko yan. Ano kita ngayon, pinagbulot-bulot ko sa dito sa kuan. Ayaw na 5 ay 5. 5 centavos, pinakaroon. Dali ito, ligaw kayo. Ang kakuha mo niya, wifi na may link. Hindi nga tanong ko. Tagay si Kuan, tagay si... Tabang si Mama ba? Diyan na ka na. Di ba pagkuha dito sa saan? Ibutay sa nasilpon. Hoy, wala tayong cellphone. Garon na ito ma-cellphone matuga. Let's enjoy! Yes, matulog. Okay. Matulog. Ingon niya matulog. Meron naman. Wala tayong cellphone na inyo. Mag-explore mo dyan. Oh, magkuhan mo. Asa mo padulong? Uy, may buwan nagdayo sa sinuto sa mga. Uy, bakit dayo? Bayan mo 1,000. Apit! Nay. Bawa mo nagdayo ko niya magdaanan. Bayan mo 1,000. Hey, hey, hey! So, unang gabi mag-night swimming daw sila diya sa swimming pool mga guys. So, atong i-vlog niya, atong i-video ang ilang happenings sa pangaligo. So, as of now, maniud to sa amin kay gutom na. Hey! Disgusting. Ano si Mama? Oh. Again. Chicken ang sudan. Yes ba? Si Labi, si Papa. Hop, tulog. Hello. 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 Ito na? Hello. Ah, video ka. Yay! Hello. Yung Pikachu. Pikachu ni Buddy Dude. Wala na kay exercise chod. Ginamon ka na exercise na gituan. Kamot, sige magigda, ana. Who is Iya, dito? Lapia.
Di mo mag-prepare sa cake ha? Ano nang niniga din? Abi na kung sa'yo yata, gituin na ba? Ang buwan. Ano tumabang ko ba din? Lisod na Dili kayo. ka? Ah, like Sala ka. Like, dali like. Sala, Nay. Ano na niya? Tagapin na. Yes. Ihinay lang, hindi mapunggat ang times niya. Anong katsara na? Huwag ka niya, pero puno na kayo. Kaya mag-swimming na yung talab. No, kay na. Do not touch na. Lap ah. Shrimp, ma'am, ka may pasayan? Ang may cellphone. Ha? Nabaw, utay ka ba, be? Ha? Ano naman gamot, ate? Kurog-kurog ba? Nakuha na ka nang sige, di pa buhay. Sisil ko na. Sa kuwan, pagkuhan na sa pas mo sa kuwan. Pag umanok mo, pag alsa makuha na ako. Pas mo sa puso. Bakit ang ito yung gidagano? Plato? Yan na nga ito. Kada dito sa treehouse eh, bro sa niyog niya. Bugnaw. Guys, mo ni ang among giabangan number 1 and number 2 diri sa ilang bag-ong area diri sa Monterrey. Nas lang mama, oh. Mama, Papa, are you having fun? Monterrey. Oh, Monterrey. Oh, live po na diya si Babaw. Oh. So, kuhan pa kayong adlaw, paubos pang adlaw. Yang tubig, medyo kuhan pang tubig. Tao pang tubig, unya pa sila maligo. And naadiri sila nangaligo atong i-video dire sa ilang bagong swimming pool. Ano diya, oh. There. Ilang shower. Then dire kasi ilang bagong swimming pool. Then si Labi, where are you, Labi? Hoy! Is that your beautiful swimming pool? You like that one? Naman ka dyan sa kanal-kanal, oy. Do sa dire di sa ganang maligo dire. Init ka ayo lang. Aman lagi buat. Dili na kami sa. Init ka ayo? Labi! Hi! Say hi! Happy birthday! Enjoy ha! Pabugnaw ha! Lubos ka ba, lubos? Lubos ka, Riquel. Lubos ka, klase. Sunset! So ikaway mong duha! Mama magpapa oh, look! Yeah! Sandig-sandig ba? Kung hay na? Oo, manaligo! Oo na dyan ang katong whole balay. Tara ba whole balay? Pwede na abangan yan, daghan mo. Yun. Ito yung abang. Kung siguro na dyan, 15. RIC ba? Adiri mo yan. Mapapag mama. Sa RIC ba? Oh. Diri maligo. How's your vacation? Papa, mama.
Nanaw sila sunset guys. Oh. Ah. Enjoy ka sila dito. Look. Si Bibi Gabi natulog. So diri guys, daghan kayo basta ingaron nga oras kaning pasalop ng adlaw nindot kay ang sunset. Look, ang sunset. Ito dito sa tree house. Picture diri. Di ba? Kasi dahil daw picture. Diyan mo na among room kanang duha. So oras. Hapit na hapit na alas 6 ba? 5:45 na. Oh. Hapit na look ang adlaw guys. Hapit na gid sa ni salop oh. Nindot kay ang sunset. Saray. Unya na ta magsugba taon. Kaya na magsugba oh. Nama. Oh, sana man diya karon lang medyo kuan pang Asa ba ito dahil dito? ano dito sa Pikas daw. Igo ako diyan man tanaw dito ako. Paano mo dito pod? Ha? Basig di mo ganahan dito. Dire man mo agi oh ana oh. Pero wala na kay maligo kay kuan pa mag dagat baka nang kusog pang balod. May nagsugba. Yan. Nagluto oh. Ikaw. Wala man sa kulbi. Lauman. Na tagal kuan nila di pwede sa inyo ay. Ayaw eh. Oh, okay ra nag mapak-hapak mo sa kuan. Ato na sa swimming pool. Unya. Dai swimming pool. Arang-arang pa dito ya kay mabaw. Law pa mang tubig oh. Oh, law pa. Abot ni dia sa una tong nagdigo mi di pa maningana. Ang kuya lang ba para ana ba nigsaka nimo banda ka. Moy ganang dilo. Ang balaw pa mga niyo. Oy sa kasapon gani ato na mangka oh. Halo mo na. Laong way dako ang dagat ron ba? So guys, medyo kuan ang dagat karon, medyo dako ang dagat. So oh ni ana oh kanang ana bang lisod mo ana. Ito balod. Wow, kanindot sa sun. Look. Bayo sa tubig. Oh, lindot kayo na. Ngit-ngit na nitong taon. Wow, nice kayong sunrise. Look. The sunset. Oo, gamay na nagkuwang oh. Na tawang sunset oh. Nindot kita lang no. Murag kayo nga ni holo ni kuan ba? Oh, na gamay na katuha na lang. Gikaon na sa dagat. Kaligo niya ron ba? Sa swimming pool na lang mo. Ha? Dako lay laom, di mo pwede lagi diri kay daan ko pa kung di man ni pwede diri. Ara-ara pa dito. Guys, pasalop na ang sun, oh, ni sunset na gid siya. 1/4. 1/4 na lang. 3/4. May lang yun mo gadagan ang kalibutan, no? Oh, toyo ko.
Oh. Wala na guys. Ngit-ngit na. Wa na gamay na lang yun. Ngit-ngit na. Wa na. Ngit-ngit na. Oh. Ay, pagyoto. Kamu na. Kamu Oh, na. mga bata. Ay, dim doon. Kami isda. Lahat mo na. Ayaw. Yang sugba taron ako rin sugba. Tara, dito. Super mo. Kaya ito. Picture ko. Yes, iba po po pwede. Mura po nagmurag coffee shop dito na diha. Kananan. Kada gyud nga pilian diri kay diri man tay. Yan. Mami, dali doon. Sumbaw doon na. Nagre matumba mo sa bawod ba? Gusto ba ka ng dapit ko? No. Dako ron ng bawod. Dala ka. Balik tayo. Ayun na lang. Okay, okay nangaligo oh. Sagala na maliguan ni ugma mga buntag kay Malinaw ba? ubangan linaw. Ngaron man okay maligo, swimming pool na sila. Di sila kaligog dagat kay kusog balod. Look. Tawa sa kamera, nindot kaya. Murag na siguro ah. Dito sa kuan. Dito sa tong kuan eh, kamo dayon duha. Nang aktor o actress oh. Aktor o actress. Naa sila sa kuan. Naa sila dapit sa Boracay ni, Simi Boracay. O sa may yung istorya nga nakaanhin mo dire. Lingaw. Linga, enjoy. Oh. Pa-refresh sa una-una, mawala sa problema. Mao. Wala sa problema. Relax, Ikaw relax. ka pinmi. Nindot diri kay dako kay palibot ko dako. Nananak ko diri lang ko puyo gani. Oh, hayay. Kapalit tag resort sama ani pohon, so why not, di ba? Nya caretaker na lang din mo. Oo, Kamera tigbantay. Mo na ko. Bantay sa mga trabante nga. Oh, no ito niyo dito. Oh. Yay kayo. Yahay kayo ko. Pila ra may istorya ani, why na? Bas hindi ay. Narabay gatudlo na ako unsaon ko no pagpadako og kuan. Katong mudaghan ang property. Tingan. Oh, Ay, isda ka mo. kapihan. Na mga pilya. Kasap ka diya. Right. Si Gabin natulog pa kay gikan to naligo ganiha. Dayon si Kuya o si Naipi na dito naligo sa dagat. Din si Ate Cassie na dito sa treehouse. Wato mo to treehouse, roy na to treehouse ka. Tara pa. Ato is ako na to. Ato is surprise. Surprise na mo si Ate Cassie kay di mo gawa sige kuan. Ay balik nagsugban na dahil pa. Mama na sila tugba. Wala naman nagbakit na. Ay, nagdala mo ko. Napag ini sobra diha. Magamit. Look guys, nindot kayo. Sagi aw para isda. Napay karni, napay isda. Eh, mo ito sudan na to. Tumahuro. Dara nanugba oh, sugba diya mi manugba mi diya karon.
Among i-surprise si ate dito sa treehouse. Kaya naman. Tulo magod ni guys karon mga among gi-accommodate dire. So ang duha dito tapad mi ni mama o kami ni mami din silang ate, kuya o sinaipi dire sa treehouse dire sa Pika sa old. So na dire si ate. Among sakaon dito sa treehouse karon na dito oh, nasilag pabugnaw. Di ganahan mo na gusto kanang magluk-luk ra. Gol pagligo. Ah, sus. Di. Mao ni ilang kuan diri murag office. Kana ni mga seminar, meeting na po sila ikuan dia. Inay mo ha kadangog. Swimming pool sa mga bata. Ha? Pwede mag-dire mag-sigabin kaniha oh. Sakaon mo si ate. Oh guys, mo ni ang kuan nilang Kaduha. ilang room nilang ate diri oh, dara oh, sa mama. May Oh. bintana. Duha ka room. Duha ka bed, duha ka person sa bed, din na sila TV, may naka-aircon, din sakto pa dress kuya oh. Oo. Oh, kamo na mag-igo din dire pag naog dire guys. Ay. Kami kayo dire. Mo ganin akong ingon nga pwede na ko ni kuya ang kutson. Ako diniganon dali oh. Oh, pwede ko ni kuya ang kutson. Oh, pwede ko. Dadon dito. Oh, dito. Ayan, pag kanya, meatball din diha. Treehouse. Alright, nandun kayo guys oh. Ang Monte Richie. Dire din ka magkape-kape din ka dire or mag chat. Tanaw din ka diyan sa nangaligo diyan ng mga bata. Yay! Yay! Treehouse. Oh, ni kuya unya, pwede niya i-gamito ito sulod. Oh. May problema dili sa pala. Oh, sana. Bukid ato ha. Watay manok na, watay na dili na. Di ba, nana po sa mga bata nangaligo. Hindi ito magkantan ako. Imong mga apo ba daghan? Mga apo ni mga tanan nangligo. Maligo kay kasi dili. Anak ni kasi tanan. Ya si ate din tagiya sa resort ko. Galing ni ate. Ti. Magol tati nga magpalit tag resort konti. Ha? Hoy, magol na matug dayon. Yang lawas at liman na. Pasiga sa. Siga. Nauban Nang ko dito pa. So nice. Monte Richie. Bugnaw ya? Bugnaw ang tubig. Taga-asa na, taman. Katug ka daw sa kasi anak. Hey, happy birthday, Labi. Doon mata ang birthday. Kaligo na po ni swimming pool. Okay, lamig ito. Ali, tulog. Asa mag-shower dyan? Pasiga rin suga. Oh. Yay. Siratan mo. Sige na suga. Asa siya na dia? Ito minta sa malito. Yay. Hawak ni Abi Ta. ang brief ni Gabin. Ato ta dito lang. Ato ta swimming pool lang. Shower daw. Dire. Plus, kilid oh. Siya pa bantay gani maging. Kana dayon sa mananaw shower man na. Asa? Tara. Aw. Shower. Kumaligo kay swimming pool, shower ka dahil. Yay! Want to take a bath, Labi?
Ah, la lola and lolo, oh. Take a bath, Labi. Shower. Shower. Blue swimming pool. And Bibi want to swim again. Want to swim again, Labi? In the swimming pool? There, oh, there's so many. Ate and Kuya swimming there. Ano kasi yung mama mo yung kan. Lola and Lolo is swimming in the swimming pool. Hinay mo. Lingkod lang ma, lingkod. Ana. Ana. Dito na yun, naog. Hinay hagdan. Di ba na, lawang diya? Ganina. Bibi. Oh, diya siya. Tarawa da, di mo kada lawang. Hinay lang. Na. Diba? Ha? Gabay-gabay, Ranggod. Gabay-gabay. Ha? Dapat isa. Kagad. Mo yung overnight. Okay rin kay tugnaw. Ay, init man. Ay, wala na po ulit. Ha? Hindi na ko tulog, bye-bye. Ha? Dali lang ko tulog. Oh, dito ko. Sogba time. May nani kay sa litson kay litson. Mahal niya, maka high blood kani barato. Healthy siya gamay, di ba? Salamat po muna ito ako. Pork chop gabay, pork chop. Hello guys, dinner time. Labi! Alright, bagong manligo na. Humanan nagligo oh. How's the experience sa pagligo? Ate, sa experience pagligo? Hot and cold. Ate, Kuya. Papa, mga pagligo. So guys, mag-dinner na miron. Mag-dinner mi diri sa gawas. Diri mi sa gawas kay Pio Tino Sulod. Manok. Parang kuan niya kanang unsa na sa lalong? Kami lalong. Kana ba? Para na ipadakto na to. So, are you ready to eat your dinner? Okay. Let's pray. Tagay ng mga plato, Plato si mama. Papa. Ito ate. Dalay ko ng mga Lord. Pasalamatan Lord. Dinalaig sa lugar. Pasalamatan sa kanunay Lord. Especially Lord, salamat sa pagkaon mula sa mga kubangan God. Sa safety nga pag-travel padulong diri Lord sa Chiller God. Kanang pasidong mo ug himayan. In Jesus name we pray. Amen. Happy birthday, Gaben. Sing. Pero mga uso na mo, mga 8. Awal na. Yata doon lang. Ulit sa doon lang. Ano? Laba mo ito. Kagayan mo pala dito. Karate ah. Dahil pala kamot dito. Parang Sarang mo oh. Napa. Sari mo kaya pag sa sasawan. Ilaw.
Kabot yung kinilaw, kaan mo na kinilaw dire. Dito na maabot na ito. Hilig. Kurang sila. Maligo pa mo pa. Si Edwina, way ligo-ligo. Gabi ang daama na utuhan. Maligo, maligo. Ang sa'yo mo rasa magikan. Yes. Kain po ito. Si Vincent? Mag-bachelor ka rin na kuwan sa una, makuha ang tulog. Hindi ka mabot lagi. Non-stop naman. Ako hindi maka, oras pa. Non-stop ka. May pagkakbuhay lang. Pwede mga yung belly. Yan po silang ba? Bagoy. Pork. That's pork. Diba? Ba? Yan mo ba? Yan ang isda ba? Ani, ang sa kuwan. Wala lagi nagkaroon ng spaghetti kaway. Ani ra mo kuwan ito. Ha? Wala ni ito. Pakapit mo sa pakapit karni daw. Ilami man na. Yung ko siya lama. Ano makaroon na. One time